Praise the Lord. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Sa kalibutan, mingon sila nga sala kay mi-enter. O, kini nga tong pag-enter lahi ni dili ni pangkalibutan. Pang Ginoo ni. Ang point lang diri karon ato ning lahutayon. Kay lumba man eh. Amen? Lahutayay man eh. Kung mapil ka competition sa run race, dili pwedeng di ka manganding mo daog. O kung mapil ka sa lumba sa dagan, di po pwedeng di ka mula hutay. Amen? Kaya may apel man ka. Siguraduha lang po nga na kay saktong training. Muna nga tayo discipleship. Lahi man ang Bible study ta. Nga karong sunod ano, gisulayan ka. Maram na igapon nun. Bible study naman ang tami. Naunsa man ni Ginoo. Lahutay lang. Amen? Kaya kung kamo na pagsulay, ano di ako ha? Ibang tanan na ay pagsulay. Ang gibuhat lang nato, nagdinasigay ta. Kaya mo naging sa Bible, pag dinasigay ka mo, diha sa pulong. Diha sa grasya sa Dios. Now, daganon ta sa lumba. Ang sa nga lumba, pang Ginoo ni, pang langit ni. Na may mga bagang saksi, na may mga kasdanan, na may gusto mo pugong nimo, pero way makababag na to. Lahutay ni. So, malas itong gibasa ganina, na isalikway tang tanang kabalaka. Amen? Isalikway tang tanang kabalaka. Daganon ta sa lumba. Na verse 2, diri na ta. Itutok ta ang atong mga mata. Pastor, kung saan man pagtutok? Saan man pagtutok sa atong mga mata? Well, sa akong ingon kanina, himuon tang inspiration si Lord. Himuon tang inspiration yang saad. Kining pulong sa Dios mo ni dapat ang kanunay makita sa atong mga mata. Bisang natulog ka, imong i-visualize ang saad sa Ginoo. Mo na pagtutok ni Jesus. Amen? Dili lang kay mutanaw ka ni Jesus kay nakita nimo wa nay sulod ang sudanan sa bugas. Haya na din ka mutanaw ni Jesus. Tanaw nimo wa nay sulod ang pitaka. Haya na po rin ka mutanaw ni Jesus. Kung sa kay maayo ito na malihon. Tutok ta permi ni Jesus. Pala di mo na tanawon. Kay pag masiplatan nimo na man day sulod. Amen? Kaya na naman, kabalo na si Lord nga nanginanglan tagbugas, kabalo na si Lord nga nanginanglan tagkwarta, kabalo na si Lord nga natay pagpanginanglan. Si Lord mo'y dapat himuon natong bahandi. Kinsa gali si Lord Jesus? Mautulong. So, himuon natong inspiration, i-visualize natong kanunay, na katong i-share ni Kuya ganina, ni Pastor ganina, or katong ba imong gibasa, or katong ba imong na-memorize. So, himuon nimo kanunay inspiration. O sa young people pa ni, matod pa nila, kanil mga batanon, di yun nila iris, di yun nila himtan ng gitext nila sa ilang uyab. Kanunay, permitting i-imagine, kanunay, bagay sa gitext sa akong uyab. Yung balik-balikon pa yun, permi. Pero versikulo, pumunta na, wa niya yung versikulo. Wala yung versikulo. Na, kung sa'y buhaton na to, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo. Kinsa atong gisandigan? Si Kristo. Na kung mosandig ta ni Jesus by faith, no? Diha gyud ta maka-assure sa atong kagalingon. Tungod kay kasaligan man siya. Kay kung mosandig ta sa tao, wala gyud mahuyang man ang tao, sandigan ako, kakapoy ra. Mahawa gyud ko madugay. No? Og mosandig ka, og asa ba ta mosandig, di ta ka-garanti. Amen? Wala di tayo angay masandigan nga makagaranti ta. Negosyo di ta kasandig diya. Kaya anytime pwede nang mabangka. Amen? Trabaho di ta pasalig diya. Kaya kung atakiyon kag balatian, imong negosyo, trabaho, kulang pa na. Pero sa Ginoo ta mosandig, makasiguro ta makasandig. Maura na yung pinaka-the best na buhaton. Wala tayo na yung sandigan. Reliyon, di po takasalig. Amen? Di takasalig reliyon. Ang masanigan din nato, wala tayo layo si Jesus. Og matod pa diri, og tighimpit ni ini. Gisandigan sa atong pagtuo, og tighimpit ni ini. Namamaguni, di ta kapanganting, naman ko'y pagtuo. Nagsandig ka, ni bisan inkinsa o ni bisan asa. Na kay pagtuo. Pero hinumdim mo na dili na kahimpit yung pagtuo. Maabot in the long run, kay di man mahimpit ang pagtuo, kay mahimpit yung pagtuo, di raman kang Kristo.
Kanang imong gisandigan mo decline ra na gyapon na. Amen. Dili gyapon mo lahutay. Pero kung kang Kristo ta kay diha niya mahingpit matong pagtuo. Ambot pasabot mulahutay ang atong pagtuo. Kay kung ang pagtuo na tumabot ang panahon nakabarog pagkakaron pero sa sunod nga mga adlaw kung gitest pa gyud ka sa Ginoo o nya dili day si Kristo mahimo natong pundasyon, dili mahingpit yung pagtuo, mo decline na day gyapon ka, mubawog na day gyapon ka, muwip na day gyapon ka, ma-discourage na day gyapon ka, muatras na day gyapon ka. Pero kung si Kristo kay siya po ang muhimpit niini, makalahutay ka, makapadayon ka, makaigsugi. Wala siya musibog na mo ni nag-refer na ni kay Jesus. Si Jesus ang atong himuon karon nga living example. Siya ang atong gitawag pattern. Siya ang atong gitawag og modern or kining si tawag kani ehemplo. Ato diri wala siya musibog bisan pa sa iyang mga pag-antos sa cross. O wala niya iksapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya o naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Mao ni karon challenge nato. Kita nga nangalagad sa Ginoo. Naamantay mga sitwasyon siguro nga naa kay challenge. Pero ang mas mo prevail sa atong unahuna kasing-kasing kining reward sa Ginoo. Amen. Ang gitan-aw nato ba ang future? Si Jesus, matapaniwala sa musibo, bisan siya pag-antos. Kung naman kay pag-antos, kita ni pag-antos mo, di ta musibo. Amen? Di ta mo atras. Dili ta mo kama. Kay si Jesus ang atong gisandigan. Buhaton nato sama ang gibuhat ni Jesus. Nabisan min ka nga, maulaw na ka, unsa baka nga klase, kung dili itok nga itong kaulaw ni Jesus. Amen? Gihubuan pa siya, gilugan pa siya, gitamas-tamasan pa siya, pero never siya nag-complain. Apan ang motivation ni Jesus, buhaton niya ang mission. Mag-glorify ang Father aron ang kaluwasan sa tanang tao ma-serve niya. Kay si Jesus man ang grace, siya man ang love, siya ang dugma, siya ang perfect demonstration sa love. Amen? Sa samang paagi, kung ingon kasi mong kaugalingon nga nahigugma ka sa Ginoo, mo po niya itong buhaton. Naa may problema, pulita mo sibog. Si Jesus ang atong gihimong example. Amen? Siya ang imong inspiration. Di ta musibog, o di ta maulaw. Buhaton nato para sa Ginoo. Amen? O, matod pa dire, ingon nga si Jesus, yan ang ibuhat nga naay kalipay. Ang gitanaw ni Jesus ang mahimayaon nga gahom sa amahan. Gahuman siya mamatay, banhawon siya. O, gipuha siya sa amahan, o naglingkod sa tuong trono sa Diyos. Amen? Praise the Lord. Wala niya isapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya. Amen? So, mao ni ang atong pagpangalagad karon. Ang atong motibo karon, unsa bay sitwasyon, di ta maulaw. Amen? Na mapil-apil mamudyag, hallelujah. Apil-apil mamudyag, praise the Lord. Di ta maulaw. Kaya gibuhat nato ni for the Lord. Amen? Gibuhat nato ni dili pang reliyon, pang langit ni. Amen? Kung sa reliyon ninyo, padayon po diha. Amen? Ang ako lang, mahimo na ko ning advocacy. Na one day, mupalik si Lord, kitang tanan mag-uban. Amen? Na diyan, makaingon mo nga, sakto din dito doon ni Kuya. Sakto di ay ang pulong sa Diyos. Amen? So, sa atong giingon, na kining atong gibuhat pang langit ni, kitang tanan mo at kitang langit. Amen? Tungod kay ang atong gipasidunggan ni mao si Jesus. So walay kaulaw tungod sa kalipay nga madawat. So unsa may pagsulay, di ta musibog, di ta maulaw. Nganuman ang atong motivation is heaven. Langit yun. Kaya kining tanan, labay raman eh. Amen. Kawang raning tanan. Di ta mahalo ko sa may tabo. Yung bitang Bible sa Matthew 10 verse 28, ayaw kahadlukin mo patay sa imong lawas. Kahadlukin siya nga mulaglag sa imong kalag dito sa infierno. So, yun ka. Kisay kahadlukan na to, si God, na siya'y mulaglag sa atong kalag dito sa infierno. So, muna yung dapat nato karon nga motivation.